Marian Rivera may balibad nga morampa sa FHM 100 Sexiest Women, si Maris Puyo sa Showbiz Chika. Marian Rivera may pasabot sa mga supporters nga dili una siya morampa sa FHM kung ugaling siya nasab ang mapili sa top spot. Si Rivera kinsa mao'y ginganlag FHM Sexiest Woman in 2014, lakip sab sa mga pilianan karong tuiga. Apan giklaro sa kapuso primetime queen ang iyang kahimtang karon nga nagsabak sa ilang unang liwat ni Dingdong Dantes. Sa usa ka interview, nagkanayon kini nga gawas siyang pregnancy, iya sabi konsiderar ang iyang bana. Ang duha mo iyang labing prioridad. Si Rivera mo'y labing unang babae nga milangkat sa titulong FHM Sexiest Woman sa Pilipinas sa tuig 2008, 2013 ug 2014. Alang sa Showbiz Chika, Maris.